So karon okay naman. Magkanta sa ta before ta mag-start atong ablihan atong mga psalters sa Psalm 119. Atong daygo ng Ginoo diya sa Psalm 119. Okay. Verse 1 atong kantahon, verse 1 to 7. 8, verse 1 to 8. Salmo 119, versikulo 1. Sa dili pa nato ni kantahon ako usang basahon sa Cebuano. Ingon dinhi ang pulong sa Ginoo igsoon, pamatian ninyo. Bulahan kadtong putli o kinabuhi o nagmatinumanon sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagtuman sa iyang mga sugo o sa kinasing-kasing nagsimba kaniya. Wala sila magbuhat og dautan kundi nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. O Ginoo, gihatagan mo kami sa imong mga balaod o gisugo pagtuman niini nga matinud-anon. Magmatinumanon unta ako kanunay sa imong mga sugo. Unya dili ako maulawan kay tumanon ko man gayod ang tanan mong mga sugo. Sa pagkakat-on ko sa matarong mong mga hukom, magdaig ako kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Tumanon ko ang imong mga sugo, busa ayaw ako isalikway. Mo kana ang mensahe sa atong pagkakantahon, Salmo 119, Psalm 119, verse 1 to 8. Blessed are they that undefiled and straight are in the way. Sige, atong dunganan. Blessed are they that undefiled and straight are in the way, who in the Lord's most holy law do walk and do not stray. Blessed are they who to observe His statutes are inclined, and who do seek the living God with their whole heart and mind. Such in His ways do walk, and they do no iniquity. Thou hast commanded us to keep thy precepts carefully. Oh, that thy statutes to observe, thou wouldst my ways direct. Then shall I not be ashamed when I thy precepts all respect. Then with integrity of heart they will I praise and bless. When I the judgment all have learned of thy pure righteousness, that I will keep thy statutes all firmly resolved.
forsake me utterly. Amen. So mga katawan sa Ginoo, dili gayud niya isalikway. Munang ingon ni David, ayaw agayod ako isalikway, no? Tungod kay ang Ginoo magyud mao ang ilahang magbalantay. Walay magbalantay nga isalikway niya ang iyang mga karnero, no? Muna kung kita kabahin sa katawan sa Dios, magadahon kita nga ang Ginoo uban ka nato. O wala gayo isalikway nga ka nato, wala gayo kitay walay biyaan ni talipkan sa atong Ginoo. Dalay ko ng Dios. Okay? So karon magtuon ta igsoon may tungod sa pulong nga pagkamatarong. Okay? So pagkamatarong. Kung atong tanawon, daghan na kayo tagadunggan nga kanang gitawag nga pagtulunan may tungod sa pagkamatarong. Okay? Dito pa sa una, bata pa ta, nakadungog mata nga kaning word, pagkamatarong. Unsa gayud ang kaimportansya or importante ni sa atong kinabuhi. Dinhi sa simbahan karon reform na ta, kabagbalik na gyud kining wali nga gitawag nga justification, no? Pagkamatarong. Gyud sa kita paghinong matarong sa Dios. Okay? Now, sa atong sabat class, murag katulong na nako ni gibalik-balik. Pero abi ninyo mga igsoon, no? Kanang balik-balik na pagtulunan, no? Dili man gyud totally makatulgon ta ana. Okay? Ato lang yung paminawan o ato ang masabtan nga daghan pa kay butang nga dapat natong mahibaw-an no, sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Og tungod niya na magtuon ta karon may tungod ni gitawag nga pagkamatarong, no? Mao man ang natong mabasa dinha sa atong Westminster Shorter Catechism o sa Larger Catechism sa question 32. Kung naka mo ini kanang Westminster Larger and Shorter Catechism, what is justification? Unsa ning gitawag nga pagkamatarong? Una sa tanan, okay? Kinahanglan kay masabtan kining word nga pagkamatarong igsoon. Nga naman tungod kay walay baluwas, walay makasulod katong giingon dito, nadunggan ugay na sa langit, walay makasulod sa langit, gawas kon siya matarungon sa Dios. Okay? Pagkamatarong. Dili ta makasulod sa langit kung naapay guilt sa sala dinha sa atong kinabuhi. Kung wala kini bayari sa Dios, okay? Kung wala kini niya wala kita niya gihimong matarong, dili gayud kita makasulod sa langit, no? Manang nganong tun-an man tungod sa atong pagtuon ni inigsoon makabalo ta unsaon nato pagpasalamat ang Dios. Unsaon nato pag-acknowledge si Christ. Kanunay lang ito muna si Christ gilansang sa cross, kadungog ta, blood ni Christ, ang iyang pagkamatay, ang pagkabanaw. Aside ana, daghan pa kayo gihimo o daghan pa kayo nahitabo sa imong kinabuhi kung ikaw gimatarong sa Ginoo, daghan pa kayo butang maghimo ni Christ diya sa iyang sacrificial nga kanang gitawag nga offering ngadto sa Dios, no? Muna igsoon nga dapat natong masabtan kinig maayo. Kay naay mga tao karon nagtudlo nga dili kinahanglan matarong. Kinahanglan lang maayo buhat. Kinahanglan maayo ka, buotan ka. Naay mga tao o mga even simbahan nagtudlo nga dapat tumano nimo tanan kini. Okay? Din ang kining word nga pagkamatarong, justification, wala kini kayo kataig dili. Nayuban karon advance na kayo ang pagtulunan. Wala pa gani nila masabti si Christ, natuo na sila nga naa na sila sa gingharian sa langit. Now, kinahanglan nato masabtang maayo kay mao man ang atong goal nga kinabuhian. Aron nga mo mahimo kitang mahisama gayud sa dagway sa bugtong anak sa Dios nga mao si Christ. Walay nako nadunggan no, way nagpanguli nako sa Buanga. Sikat man day kay ni gitawag nga once saved always saved nga doktrina. Dito dapit sa Jinsan, Cotabato, kana naay mga magwawali dito nga nagtudlo, once saved always saved nga pagtulunan. Gitudlo nila nga kini nga pagtulunan
Basta mudawat ka ni Christ, makadungog ka sa message, then mudawat ka ni Christ, luwas na ka. Kay save na ka. Bisan pa o mubalik pa ka dito sa iyong pagpakasala, still luwas ka. Kaya grabe na. Iyon ko sa ila, ako, dili ko supak anang once save, always save. Kaya nagtudlo maglagi tao kanang eternal security. No? Ang kaluwasan, yes, ganun. Once save, always save. Pero ang ilahang application, nag-iingon na nga, bisan pag magkinabuhi ang daotan, luwas na ta kay luwas na tayo mo diha, kay dawat na ta ni Christ, kana mo hindi na ko madawat, ayun ko. No? Disagree ko ana, di pud na yun madawat. Supak sila pa yung gilad kayo na doktrina ba? Wa sila ganahe. Pero yun na ako, gilad kayo na. Ngano? Kaya ang goal sa Kristohanon is to become like Christ. No? Ang goal sa ato ang kinabuhi, may kitang may sama sa hulang buhay sa bugtong anak sa Dios. Tinuod nga pagkabalaan o tinuod nga pagkamatarong. Mo na goal sa imong pagkaluwas. Dili na ingon nga imbis luwas na ka, pwede na ka simba. Pwede na ka magbotog daotan. Pwede na ka magpakasala. Na may kitaguan ang sala, pwede na ako di taguan total ako ra bitaw mo'y matubang sa Ginoo. No? Pwede na ako ni limtan-limtan total pag-abot sa paghukom. Sige ako kay ikaw bitaw diha nga pamudawat ni Kristo, mutuo ta magpabilin ta, luwas na ta. No? Pero dili ang atong understanding sa pulong sa Ginoo is once you are saved, okay? You live according to God's word. Mo na atong understanding. Meaning nga maglakaw ta diha sa pagkabalaan, no? Pagkamatarong. Maglakaw ta diha sa pulong sa Ginoo. Ilid ta sa Holy Spirit gadto sa paagi ni Christ ug sa mga apostoles. Dili na ingon nga ilid ta sa pulong sa Ginoo sa kanang paagi ni Christ, pero di nato baliwalaon ang paagi ni Christ. Dili. Himuon ta sa Holy Spirit nga willing musunod sa kabubuton sa Dios. Mao na ang Holy Spirit because Holy Spirit is God, the third person, the Father, the Son, and the Holy Spirit. No? He is one with God. He proceeds from the Father and the Son. Okay? Sumikad gayud siya asa sa gikan sa Amahan ug sa Anak, meaning espiritu sila sa Dios. Siya sa Dios. So meaning Dios siya. Kung siya nagpuyo sa kinabuhi sa tao, ilid gyud niya ang tao diha sa paglakaw, subay gayud sa pulong sa Dios. Muna, kung ngayon ta nga once saved always saved man ta, pwede na ta nga di ta mo alagad, at least mulahutay man ta. At least likod man ta o nagtuo man ta ni Christ. Okay? Usa ka na ka, delikado kaayo nga presumption sa tao, no? Usa ka na ka full question mark sa usa ka tao. Kulbaan ta na, no? Na ungaw ta na sa grabe ka delikado. Ingon din ha. Muna, what is justification? Unsa di ay kining gitawag nga pagkamatarong. Okay? So ligunan niyo ito galingon aron masabtan nato ni maayo. Ang pagkamatarong is buhat sa Dios lamang, libre kini gihatag sa Dios, buhat, no? Kinsa iyang gipasaylo ang tanan taang kalapasan. Okay? Meaning di ay igsoon walay sala sa elect kanang piniling katawan sa Dios nga wala pasayloa. Pangutana, kini bang dili pagkamatinuohon sala? Okay? Kini bang dili ta kanang gitawag nga unfaithful? Dili ta mo tuo. Ano bang murag kulang or say tawagan sa uban nga mga term? Sala ba kana? Kandi ka mo tuo. Sala. Yes, no? Sala gyud. Pag ingon niya nga gibayran na ang tanan nga sala, apil ang imong pagka dili mo tuo, gibayran ni Christ na. So meaning, kung katawan ka sa Ginoo, giisip ka nga pinili, gikan pa sa walay katapusan, no? Pagsugod sa kalibutan, hangtod sa katapusan, gipili ka, gilain ka, gibayra na imong sala. Okay?
apil ang imong pagkadili matinuohon gibayran. Muna nga wala gayon mo nang usa ka grabe kay dako kay nga kontrobersiya kini pagtulun-an may tungod sa limited atonement. Kanang gitawag nga limitado lamang ang gibayran ni Christ. Suko sila ana, di sila musukot. Pero kay limitado ra man gyud, no? Kay kung tanan paggibayran ni Christ, pati ang katong mga Muslim nga di mutuo ni Christ, pati itong mga pagano, pati itong mga nagsimbang Diyos, mutuo sila ni Christ. Kaya gibayran man dahil kining unbelief sa mga tao nga dili pinili. Pero kita, mga pinili katao nga nagtuo sa pulong sa Ginoo nga kita gipili ng daan sa Dios. Okay? Nagtuo ta nga bisan atong unbelief gibayran na ni Christ. Kini atong di pagkamatinuon ba? Muna natin pagtuo, wala ta mo duha-duha, wala ta magduda, kay gibayran ka na ni Christ. Muna yun din ha. Wherein iyang gipasaylo ang atong tanang sala. Muna pagkamatarong, sadang gibatarong ka sa Dios, gigatagan ka sa grasya niya, libre, gipasaylo ang imong tanang sala. Okay? Dayon gidawat ka niya imong nga righteous, matarong na. Wa na may sala, matarong na. So katong kaniadto di ay mga unrighteous man ta. No niingon man si Paul nga there is no righteous, no? Walay matarong bisag isa. Pero kaniadto kini kita karon nga gatuo ni Christ, nga nagtatuo nga righteous na ta, okay? Kaniadto unrighteous ta. Munang sa diha nga nakabaton ta og pagkamatarong, nahimo na tang righteous. So gidawat na tani sa Dios nga mga matarong, meaning righteous, no? So ato nang balayon niya, ato na nang klaro maayo. Kini atong pagkamatarong gibutang lamang ni Christ diha kanimo. Okay? So meaning nga ang righteousness ni Christ gibutang diha kanimo. Mo ka ng pagkamatarong igsuon. Dili ka na imong matarong kay buutan ka. Dili ka na imong matarong kay nagkagak bersikulo. Dili na may matarong kay maayo ka mo ampo. Dili. Dihimo ka matarong sa Dios tungod kay iyaha man ang kamubuton, no? Iyaha butang ang pagkamatarong ni Christ diha sulod nimo. Aron mahimo usab ikaw matarong, no? Pinaagi sa pagtuo lamang kang Jesus Christ. Di mo na igsuon. So atong tiwason gamay. Okay? Ug mo na akwisun kay na naangkon lamang nato pinaagi sa pagtuo lamang. Lisod ba sayon? Lisod kaayo, no? Kaya dili pa pagtuo katawhanon. Mo nang ingon bitaw nila, sayuna ra kay na inyong kaluwasan pagtuo ra man. Kami gani kag gipalat pag og tuo ng Bible, gisubay pag ginamutangan nga nakanaay sa law, no? Sa Ten Commandments gisubay na muna. Pero kamo ngayon mo naluwas mo by faith lamang. Pati sayuna gikanan niyo ang pagkaluwasan pero dili na tinuod ga sayon igsoon. Nga naman kay kining faith nga ingon din ha, dili na imo gasa na sa Dios. Di na nimo maangkon pinaagi sa imo ang pagpaluoy-luoy sa Dios. Dili na nimo maangkon pinaagi sa pagpangayo sa Dios, no? Kun dili naangkon nimo na, okay? In accordance sa grasya nga gihatag sa Dios sa imo. Wala kay gibuhat nga paluoy-luoy ana. Nganong luoy man ta karon? Nganong nakinabuhi man tang matarong na nabangan sa Dios? Kay una sa tanan mibuhagay ang grasya sa Dios kanimo og kanako. So balik ta. Ato tanawon, no? Unsa ang pagkamatarong? Pagbuhagay sa grasya sa Dios, libre kanimo og kanako. Giunsa niya paghimo kini? Okay? Giunsa niya paghimo kini? Pinaagi sa pagpadala kang Jesus Christ ngadhi kanato aron bayaran niya ang atong mga sala. Mo nang gitawag diha nga iya nang gipasaylo ang imuhang tanang sala, even ang imuhang pagkadili matinuohon gibayaran ni Christ. Aron nga diha kanimo karon mawala ka nang gitawag nga unbelief. Gibayaran naman. Impas na.
So wala na kay unbelief. Bayaran ka. Munang tanan nga gisulti sa Bible, tanan nga gitudlo ni Christ, tanan nga gisulti sa mga apostles, atong gatuohan ka na. Kay gibayaran naman na ni Christ ang atong pagduwa-duwa, no? Munang kung mayong unbelief, dili lang tanan sala gikan pa kaniadto, even ang original sin, even ang atong body nga makasasala, gibayaran na kana ni Christ. Even ang atong pagkatinunglo, no? Even ang atong pagkadautan, even ang atong kaaway sa Dios. Kaaway man ta sa Dios. Kung wala ta niya gimatarong, wala ta niya giluwas, magpabilin tang kaaway sa Dios. Pero giluwas man ta niya, apil ka na sa gibayaran ni Christ dito sa cross. Okay? So mo na igsoon. Mo na natanaw na to ang basis sa pagkamatarong. Unsay basis sa Dios sa pagkamatarong nimo ug nako? Unsay basihanan niya? Wala man laing basihanan ng Dios. Dili man tungod kay maayo ta mo dala sa tong pamilya. Dili man tungod kay maayo ta mo witness sa tong silingan. Dili man tungod kay kanang maghihatagon ta sa kabos. Dili man tungod kay buutan tang klase nga tawo, no? Dili na basihanan sa Dios. Walay bisan gamay nga gihimo ang tawo alang sa iyang kaluwasan, bisan gamay. Okay? Unsay basihanan ni sa Dios? Si Christ ra. Si Kristo ang iyang bugtong anak mura na basihanan. Kay wala gipadala sa Dios Amahan si Christ, isipa gani kung nabatay kaluwasan. Wala kay kaluwasan bisan gamay. Bisan pag ato pa nang tumanon ang balaod tanan, walay kaluwasan. Kay nakasala naman daan ta. Originally sinner naman ta. So meaning, nga bisan pag kita pa'y pinakabuutan, matuman pa nato ng tanang balaod diha. Kay bisan di man ginamatuman. Okay? Dili kita maluwasig suon nga naman. Kay naay sala ni Adan ug ni Eva nga atong napanunod. Nga walay reason ng Dios nga dili ta niya silutan. Kay bisan pa ato nga sala, kitang tanan ilalom sa kamatayon tungod sa sala. No? Mo na nga walay basis nga makita sa Dios sa tao. Kay bisan palagi og bundakan ta sa kapungod sa Dios kitang tanan, dili gihapon na kabayad. Wala din makontento ang Dios. Nga naman kay balaan siya og naabot siya sa sala, no? Og napugot siya sa sala. No? Mo na nga mga igsoon, kinsa may basihan na karon alang sa kanang gitawag nga pagkamatarong sa tao. Okay? Only si Jesus Christ lang. No? Unsa na gihimo ni Christ? Tanawa gani. Okay? Unsay basihan sa Dios nganong gipasaylo kaniya nga walay bayad o wala kay gibuhat? Kini gitawag nga hustisya sa Dios, no? Okay? Kanang hustisya sa Dios, dili gayud na mabayaran pinaagi sa atong pagbayad, walay makahimo ana sa atong kaugalingon. Okay? Usa kini ka importante kaayo nga pangutana igsoon. Kay aron nga kanunay ta mahinumdom sa diha maglakaw ta o sa diha maglingkod ta sa balay o sa diha naa ta sa kalingawan o naa ta sa gawas sa atong mga negosyo. Usa kini mahinumdom nga kung wala day si Kristo, wala giday ko'y pulos, wala giday ko'y nada, wala giday ko'y mahimo, no? Kaya nga no, wala na'y basihanan ang atong ginabuhi. Ang basihanan lamang si Christ, tanawa gani. Okay? Nasayra na to, nga kining upat kabutang nga gihimo ni Christ, kompleto kaayo, gitawag ini complete work of God, no? Kinsa iyahang nahtagbo fully kanang gitawag nga requirement sa Dios. Requirement daay gipangita ang Dios nga requirement nga di kita kabayad bisan kamay. Mo na nga kinsa man ang makabayad lamang mao lamang si Jesus Christ nga naman kay kini requirement divine justice ni hustisya nga Dios nun. Kinsa na makabayad? Dios lamang. Muna si Christ gipadala kay Dios man siya.
no? Anak. Okay? Bugtong anak sa Dios. Mo nagipadala si Christ. Walay laing makabayad o walay laing makatakbo, makapasa sa requirements na ipasa niya iyang kaugalingon mismo aron nga makabayad sa requirements hustisya. Mo nang nasuko na pumot ang Dios. Mo nang kay ang atong Dios bangod atong nasabtan is God of justice, hustisya. Dili siya buot nga di niya silutan yung ganun siya dito Exodus chapter 20. Okay? Igyon siya din nga si kasilagan ko ang tanang nasilag ka na ko. Gikan sa ikaupat gadto sa gikan sa generation by generation. No, meaning na ay justisya. Kung ikaw ako lamang ang lantahon or even si Mary atong i-direct na lang or even si Paul or even si Peter or even ang Pope or even kinsa pa karon ang mga ilado labaw na, no? Dili kayo makabayad sa hustisya kay dili man sila God. Ang hustisya is divine justice, no? Kinsa lang mga makabayad sa divine justice? Only divine person. Okay? Mao lamang si Jesus Christ. Giunsa man niya kini pagbayad? Una nga requirement, iyo diha. Christ, okay? Iyang gitagbaw ang amahan. He satisfies and appeases the requirement of divine justice. Kanang gitawag nga gibayran niya pinaagi sa pagtagbaw sa kapungot sa Dios. Kung ikaw mapungot sa imong anak, okay? Maglabad din mo ulo, may ikaw mama, ay ko sa kon sa konsumisyon sa imong anak. Kung ikaw mapungot sa katao, gusto kang naay kapahangawan, no? Ang Dios wala sa kapahangawan. Kung ipahungaw sa Diyos, kung dito itong nadunggan ginasawali, God is a consuming fire. Kung iya ka nang ipahungaw ka na to, sigurado nga paphagin ka tanan. Wala gitakos mo sa gubang sa kapungot sa Diyos. No? Kay divine man, needs, requires divine justice. Ang tanang tao sa kalibutan, okay? Gibuhat ra sa Diyos. Kung bungkagon or kung silutan sa Diyos ang kalibutan, kung sa metabo, mahanaw tang tanan, di ta kasagang sa divine justice. Okay? So muna ikson, nga iyang tagbaw ang Diyos. Muna una niyang gibaya ang gihimo, no? Ito diya, he was qualified to pay pagbayad sa utang sa tanan na sala dito sa cross, sa gihimo ni Christ dito sa cross. Okay? Gibayran ni Christ ang tanantang sala. Okay? Nan, gibayran ba din ni Christ ang sala? So wala tayo sala, so balik na sa sala. Hindi na ba? Dili. Okay? So again, no, tanan na to. Gibayran na ni Christ ang sala. Ano gitawag nga? Sa English term na propitiation. No? Pag-satisfy sa requirement sa Diyos sa iyang kapungot, gibayran ni Christ dito sa cross, pinaagi sa iyang hamiling dugo ang imong sala kanan. Walay kulang, walay kulang. Okay? Dili na ingo nga Allah ka. Wala ra ba rin ako nahinumduman nga napamaday wala bayaran. Tanan na sala. And that is perfect. Kay diha ni Christ ang perfect. No? Sumuna iksod. Iyang gibayaran. Pinaagi sa kamatayon. Si Christ mao ang nag-serve as proxy. Kadung na mo ang term of proxy. Kana na meeting sa mga purok, kada na. Wa man kay di man ko katambong, ipa-proxy lang niyang anak. O dito. Kadung mo na substitute kanimo o kanako dito sa cross. Kay kita man ang angayan ang mobayad o walay maluwas. Pero si Christ may gitawag nga proxy, substitute kanimo
o kanako dito sa cross sa iyang kamatayon, okay? Dito sa cross iyang giusa niya, gisagang niya ang tanang kapumot sa Dios. Kabantay mo, nakabasa man Diyos mo anak. Sa diha nga gilansang si Christ sa cross, usa dito mo, mingit-ngit ang kalibutan. Pila ka oras? 3 hours nga ningit-ngit ang kalibutan, nga sa kangit-ngit grabe ang gitawag nga kangit-ngit, yung mahikap ang kaitom sa kangit-ngit. Mikurog ang yuta, ingon diha. Gisagang ni Christ ang kapungot sa amahan dito sa cross, aron nga kita bayaran sa atong mga sala. No? Muna si Christ, muna ang basis sa atong pagkamatarong, si Christ lamang. Kaya kung wala si Christ, even, no? Ang pinaka-strong na nation din sa kalibutan. Okay? In a blink of an eye, no? Mawala. I believe. Even kaya kamo po, nagtuo mo na. Kahit gamahanan ng Diyos, labaw sa tanan. Okay? So muna ison, ang sakripisyo sa pagbayad, meaning ang kamatayon ni Christ dito sa cross, no? Ingon nila, okay? Nag-usab ka na or naakalan ako kay impact sa itong relasyon na sa Diyos. Napasiguli kita, no? Sa Diyos. Inibig man kita sa Diyos. Napasiguli kita sa Diyos. Ihagi satisfy ang kalagot sa Diyos sa sala. Okay? Gipasan ni Christ ang atong mga sala o gibundak sa amahan ang iyang wrath, iyang kapumot, iyang kaligutgot sa sin. Muna diha Hebrews chapter 2 verse 17. Tanaw kayo ng Bible. Atong basahon kini Cebuano. Hebrehanon kapitulo 2 versikulo 17. Okay. Ako na lang magbasa para kusog. Ingon din kinsa may 17. Okay, ingon din nagpasabot kini. Okay, abrigan yung Bible. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsoon. Nga naman nga si Christ na himong sama sa iyang mga igsoon. Mini sama nato ba? Nga tao. No? Dapat mahimo siyang tao. Nga nung mahimo mo siyang tao. Okay? Ibutang sa itong kuwan. Nga nung kinahanglan mahimo siyang tao nga God din siya. Kinahanglan tao ang mubayad sa sala sa tao. Okay? Mo na ang reason. Mo na gano'n nagpakatawa mo si Christ. Pwede naman niya luwason ang kalibutan. Kay God man siya. Kung nai-eleksyon o, pag-elect ko, lupad na mo. At ito panganod, luwas na mo. Nganong kinahanglan man nga magpakatao siya, aron magpakamatay sa cross, nga God man siya. Okay? Kinahanglan mahimo siyang tao una, tungod kay ang requirement, dapat tao ang mubayad sa sala sa tao. Oh, muna na kinahanglan na ay tao mubayad. So, wala may tao. Nabalitaw na matarong sa kalibutan. Puro man tadautan, puro man kaaway sa Diyos kaniadto. Nahimo lamang tang matarong tungod sa grasya sa Diyos. Pero kaniadto walay giyuy na tao sa kalibutan na perfect. Gawas lamang ni Christ. Muna kinahanglan sa mahimong tao. Pero dili sa binuhat ka tao, dili lalang sa balang espiritu. No? Diha sa sulod ni Mary. Aron na mo siyang tao, kinahanglan siya isabak ni Mary. Bisaya naman gina isabak. Iburus ni Mary. Kay para nasa dugo, nasa unod, nasa sa tiyan ni Mary. Tama ba ni? Ato gining ayun og kanang masimasi yung maayon. Ngano kinahanglan si Christ ng tao? Ngano kinahanglan iburus siya ni Mary? Nga pwede naman siya mabuto sa kalibutan na tao, kay God man siya. Aron makabaton siya tinuod ga dugo, tinuod ga lawas, bukog, sama gayud kanato. Kay ngano man ang requirement sa Dios sa sala, bayad, tao. Kung tao nabisan pa kang si Adam nakasala na. Sukad si Adam nakasala, kitang tanan na sala, wala na bisan pa pinakamayong tao, di na gisa perfect.
Munang kinahanglan si Christ, okay? Mahimong tao gyud. Ipanganak sa Mary. Kay siya ray perfect. Siya ray makahimo sa pagbayad sa kapungot sa Dios o pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Okay? So yun kayo. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama kanato or sama sa iyang mga igsoon sa tanang paagi sa ingon mahimo siyang matinumanon o maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Sige mo dito, mahimo siyang high priest, pangulong pari, no? Unsa ni trabaho sa pangulong pari? Magdala sa halad ngadto sa Holy of the Holiest. Muna trabaho sa high priest. Sa diha nga ihawon ang halad nga nga nang ihawon no? Diha sa halaran. Danon sa high priest, kisay high priest na diha una si Aaron, igsoon ni Moses. Si Moses, no? Siya may una nga naghalad. Pero lain ni Moses sa Levites, si Aaron mo'y successor, no? Siya mo'y high priest. Sa diha nga ihawon ang mananap, ang dugo sa mananap, danon ni Aaron dito sa Holy of the Holiest. Ikatulo na nga bahin sa tabernacle. Meaning nga, unang bahin, na dire ang mga magsisimba. Ikaduhang bahin, dire nataman ang tanan ng mga kaparian. Ikatulong bahin, walay makasulod dito, gawas lang sa high priest. Isa ra gyud ang makasulod. Okay? Ang himuon niya dito, magdala man siya sa halad nga kanang dugo, musulod siya sa Holy of the Holiest. Iyang sprinkle dito ang maong halad. O dito makitagbo kaniyang Ginoo o pasayloon sila sa sala. Pero delikado kayo. Kay kung sayo pang iyang gihimo, mamatay na po ng high priest. Muna gibuhat nila, hikta nila ang high priest. Hikta nila. Kay pagbutingog na ganitong kanang bill, kay naman ang iya sinina, daghan may bill nga nagkuhan. Pagbutingog na to, meaning nga namatay na ang high priest, birahon na lang to nilang high priest para nga di sila musulod. Mamatay man po sila. Kay balaan to. O kung di naman tingog gani, ang bell, no? Birahon ang maong high priest. Kay nagtuo sila mapatay na bell. Kaya di naman tingog, sa dihan ng buhat siya, daghan may bell ang iyang silina, no? Kaya dindot mo kayo silina, na mga bell. So pag wisik-wisik na niya, siyempre, wala na itong bell. Pag di naman tingog, meaning kahigda na ito high priest, kaya patay na, birahon nila. No? Diri sa itong ibasa, si Kristo, kinahanglan mahimong tao, aron siya mahimong atong high priest. Nga magdala sa atong mga halad ngadto sa amahan. Okay? Kinsang halad yan dayon? Iyang kaugalingon. Tawag ganin. Siya mismo namatay dito sa cross. Siya mismo ug ang iyang dugo nga maoy bugtong dawaton lamang diha sa pagpasaylog sala. Kay iyang giula dito sa cross aron nga kita mapasaylo sa atong mga sala. Wala naman kitay oras. Ato ni padayon next na to nga meeting. Hopefully na gyapon tatanan, no? Kay napamandas na kuan, taas-taas pa rin. Pero ato nang una nga nasabtan, okay? Nga si Christ maoy na satisfy sa kapumot sa Dios. Okay? As high priest, ginahanglan sa matawo, kaya aron mahimo siyang high priest, siya mo ay magdala sa atong mga halad sa pagsimba, halad sa pag-ampo, siya mismo magdala. Kaya siya naman ang bugtong makasatisfy or gitawag nga mediator nga satisfy ang Dios, no? Tungod sa iyang kaugalingong paghalad. Okay? So, mao na mga igsoon. So wala naman kitay oras. Ato na ning putlo, no? Kuha naman, alas 12:20 na, gutom na mga bata. Sa hantod sulod na po nga semana, nga naata, magkanta ta sa tao isa ka alawiton.
Psalm 24. okay. 24. Salmo 24. Tanawan na to ang unsay pulong din sa Ginoo. Salmo 24. Ingon din migsoon atong pagkantahon kini bersikulo 7 ngadto sa 10. Ingon din ablihi ang mga gamhaan, buksi ang karaang mga putahan, kay musulod ang gamahanang hari. Kinsa ba kini gamahanang hari? Ang Ginoo nga kusgan o gamhanan, ang Ginoo nga madaogon sa panggubatan. Ablihi ang mga gamhaan, buksi ang karaang mga pultahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya ang madaogong hari. Amen. No? Mao kana ang atong kantahon sa Salmo 24 bersikulo 7 ngadto sa 10. Ye gates, lift up your heads on high, ye doors that last forever, be lifted up, that saw the King of glory enter men. But who doors that do last forever, be lifted up, that saw the King of glory enter men. But who is he that is the King of glory? Who is this? The Lord of hosts and but he, the King of glories. The Lord of hosts and but he, the King of glories. Amen. Magapanindog ta alang sa pagtapos sa atong sabat class. Ihang yung tanan. Our Almighty Father, we glorify your name, O Lord, your God, whom we worship. Ikaw, O Diyos, nagatakda sa tanang butang because you are Almighty and Sovereign God. Nagpasalamat kami, O Diyos, dinitak na sa kautuhon, imo kaming gi-remind again and again, sa basis ng inyong mga pagkamatarong in Christ alone, O Diyos. Mao lamang ang basihan nga nung kami nahimong matarong kay iyahang gitagbaw ang imong hustisya, divine justice. Daghan pabutang ang pagatun-an o uga dining sunod semana. I-preserve kami, Ginoong Diyos, ini maong adlaw na imong gikahin. Ang kami mo doon sa pagsimba, corporate worship. Tungkol kay mao kini ang adlaw nga kami magatilaw diha sa walay katapusang pagsimba dito sa langit, O Diyos. Nga imuhang gitagana ang kanamo. Walay katapusang pahulay, O Diyos. Dito niya sa imong gingharian nga mao langit. Salamat, O God, sa pagkalikon, sa kusog, sa may panlawas, even sa
fresh Ginoo nga panghuna-huna ana kami. Salamat o Dios sa padayon nimong pag-supply kanamong hangin. Daghan kaayo mga kaigsunan karon nagginahanglang hangin. O God, mo nga salamat o Dios tungod kay mo kaming gibuhi tama din ang adlaw ug sunod nga mga semana ug sunod nga mga katuigan. Tungod kay imo man kaming gitakda diha sa pag-alagad, sa pagsimba ug sa paghimaya sa imong buhi ngalan. Pasayloa kami diha sa mga lakings, shortcomings, mga kaluyahon gayud na tungod sa pagkatao nga nakami mga kaluyahon. We believe nga among Ginoo si Christ nakasabot ug nakita niya ang among mga kaluyahon and siya magaligod kanamo. Nagako kami o Dios padayon nimong tabangan matag usa nga mulambo kayo diha sa kahibalo. Ang mga bata, ang mga hamtong, even ang mga batan-o namo nga sila mulambo sa kahibalo Ginoo. Aron dili kami matuis, dili pud kami masipyat, dili kami madali nga mailad sa mga tao karon nagsuloy-suloy sa gawas nga walay laing buhat gawas sa pagtuis sa kamatuoran. Nagampo mi nga i-preserve kining congregation nga niya karon. Even sa mga kaigsunan in abroad, even ang mga kaigsunan wala din karon, ikaw Ginoo magapanalangin kanila, maghatod kanila nganhi kanamo. I-bless ang tanan nga mong panginabuhi, ang mga panalapi nga imong gidala nganhi aron sa sustain sa church, sa pag-sustain sa ministry Ginoo. Ikaw Ginoo magapalambo niini, magapanalangin ikaw sa mga kamot nga nagabalik diha sa uban sa kalipay silang kasing-kasing diha sa panaliping bahin. Duga po mi o Lord, padayon nimong padalipdan matag usa. Padayon nimong i-preserve matag usa. Aron sa kami Ginoo magkinabuhi malipayon dinha sa paglakaw ni kinabuhi. Salamat o Dios, kinta na namong gitugyan, giampo, gipasalamatan, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus namong Dios, namong manuluwas. Amen. Mayong utos sa tanan o gihawag tanan sa paghimamatay, pagbalik sa pagkumustahay. O na yung mga question niya pwede rin mag-question. Napaman mi din Namoy mga question, no? Napami din nami Bible study yung hapon, mga kaigsunan sa Paungon, no? Sa Bethany Reformed Church. Ang ato din good night,
Oo. Ano sa man yung gari ko? Ano ko kabalon sa ano pag-usap?